Nay, good morning. Good morning. Good morning. Sa imong ginahimo Lola Gutaw? Naglugaw kong tik-tik. Ay, walay bugas? Dalan. Ay, kaluoy. Unsa na imong ginahimo Nanay Gutaw kana? Unsa na siya? Mama. Ay, mama. Ito guys, oh. Mama. Grabe, napaka-unique pa ng lalagyan ng mama ni Lola, oh. Ay, wow. Lola Gutaw. Ayan. Panda madagbagay. Taduyaw. Kaniko. Madagbagay. Diyaw. Tik-tik. O, buk-buk. Mama. Wala na. Apo. Babi. Laduan. Ayan. Wak. Kaniko ako. Makikita nyo dito guys kung paano magmama ang katutubong tribo ng Manubo Dulangan. Na ako. Diyaw. Ito po kami. Ito ang dos na. Sabi ko nga. Ini baran kay mama para pakaligon ni Fan. Ayan. Ayan, kasunod kay mama. Pagdun lamisan kay datas kay minao. Ini sa Grabe guys, ang mama daw guys, sabi ni Lola. Makapaligon daw sa ngipon. Kaligon sa ngipon. Kaligon sa ngipon. Ang pagmama. Itiwa, itipo. Ako. Tigulang pa ako na akong ngipon. Sinta idos na. Itito na daw si Lola Gutaw. Usah, mama. Atong kaini. Si Tupi. Buyok. Afong. Tulo na ka buok. Pangalan. Tupi. Agbuyok. Afong. Ya. Ya, mama. Oh, nagpura na. Wala angin. Nagpura. Nagpura ang mama. Kani Lola, unsay kwento aning inyong gihimo sa inyong tiil? Ay, dugay na ni dalaga ako yung buhat na. Kay hala isuga daw ug mamatay ta sa nag. Ang ingon Ano ibig sabihin ka na mo ug mamatay ta. Dako ang hayag ang hanan. Ibig sabihin na. Tungod bunga. Apat na kaputahe. Oh, ikarima tabako. Tapos niya. Kung ba
kami tabako kay mahal man. Nangayo na lang kami aning panit niya ba para makatabako Ay, mahal kami. man ang Mahal man ang ilang pagbaligya. Ay, kaluoy na. Tag 35 ang baligya nila. Ang isa lang kabuo. Ay, nito mo yan. Tabuon ko ni ba? Para magmama naman, kuhaon naman ako.